Okay guys, welcome to my channel. Well, ang Pasko sa Eco Artista House. Ay dong. Ari ba? Ika. Ay sa. Oh, dala sayo. Dai. Ano siya? Dinagmay lang diha, kun ko dinag ko na ni. Mali na siya, hindi siya, hatay ni mama. Yeah. Sige! Bro! Siyang! Ano ba siyang? Paraw. Oh, ginagmay sa ni punpohon og Tansyong! Ang bala abay na di ko Mana? Si Roro! Ba. Siyang! Katamang kamay mo. uning oh. Pinubre sa nining ha. Ansay. Pohon-pohon kag madato Ano sa. pa lagi na? Oh. Bayo kinoon na ay. Lagi. May gusto ni mo na. Sige. Ang pohon na ning. Aw, Magtagay sa asado sa Krakow. di pas eh. Ito sa lang. Salamat. Hatay na bugas. Natago na si Tim. Lagi. Agsikuan. Ang si Roro! Ang tibin ako pa daw. Ako. Kasi Ino datating aja sa guri. Adi pa. Inom ka na yun? Bago pa. Nakuha. Sandali. Ikaw kasi yan. Madabo. Mausap. Sabi bye bye. Ito sa bye. Kani serpent na. O, saman! Kasi yan. Ang si Roro. Ha? Ah, hindi. Kasi kay kauban mo tibin. Parihan na. Ay sa ada raw. Kay mahugi ko may da. May kagitawag ni mama ay. Ano ka? Na, karurot siyang. Pinubre sa ni ha. Aw, ako na tanan. Hmm. Ako na tanan. Dek, sa unsa? Salamat. Oh, salamat. Na. Ako na tanan. Pasok siyang. Kawat yan ay kaya. Mga unsa ang inom sa mugkon? Siyang daw. Hindi siya kagitawag, hindi siya mama ay.